Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon na ta karon sa ikatulong nga Domingo, sulod sa tuig nga Yano o third Sunday in Ordinary Time. Karon po gisaulog na to ang Sunday of the Word of God, National Bible Sunday, ug sa ato sa parokya ang ikaupat na nga adlaw sa Nobinaryo Misa pasidungog ni Senyor Santo Niño. Maigsoon maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magdungan kita. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan. Inyong maigsoon nga kalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat sa kanang lang buhaton, akong sala, akong sala. Busa nga moyo ko ka Santa Maria kanunay ulay, sa anghel mga santos nga maigsoon, na ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalayan kita sa Dios nga makagawom sa tanan, sa iluon sa itong mga salada, doon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos nga makagawa mong walay katapusan, manduhi ang among mga buhat. Aron makapaymot kanimo, himuha nga magdaghan ang mga maayong buhat. Diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, mabuyogari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan, sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakitagda kong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidla ka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig katinganin. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo, sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Hayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo nga akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mong dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Diha
sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo bao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka huna-huna ug tumong, kay gibalitaan ako sa pipila kasakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagbinangkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa miingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab miingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilangsang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayo ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo.
Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug dito puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neptali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neptali. Agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan. Galilea sa mga dili Hodeo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon mudanag ang kahayag. Sukad ni adto si Jesus nagwali nga nag-ingon, pinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat. Si Simon nga nganlag Pedro, si Andres ang iyang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot og mikuyog kaniya. Ipadayon sa paglakaw og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago og si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan uban ang ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus og diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan. Ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pit Senyor. Ato pakpakan Senyor Santo Niño. Bag-o man ang tanag sa ulog, no? Senyor Santo Niño atong Domingo. O sa ato, sa parokya na po tayo ato, no? Nobinaryo Misa, labi na pista sa no Domingo. Pahinomdom lang ang Ginoo o Sara, nailain lang og pagpadayag. Ang Senyor Santo Niño, mauni atong gisaulog, ang misteryo sa iyang pagkabata. Pero hinomdoman na to, dili sa kanunay bata, nitubo siya. Pero ato lang gi-focus, ang Dios uban kanato, misteryo sa iyang pagkabata. Maigsoon, special po kay karong adlaw, National Bible Sunday, no? Ang pulong nahimong tao. Kinsa man na? Si Senyor Santo Niño. Unsa man ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. So ngayon sure maghisgot po tag Biblia. Maigsoon, aduna ba mo'y Biblia? Oh, hinay, why nanubag. Nabasa mo. Basa-basa siguro. Ang Biblia may suon, usan isa ka sagrado nga libro nga compose og lain-lain nga mga libro or letters, no? Salmo, ngana. Unya, gi-compose ni siya under the positive influence of the Holy Spirit. Ang mga tao nga gipili sa Dios. May tungod sa pulong sa Dios, may tungod sa kinabuhi sa Israel, no? May tungod sa gugma sa Dios. Unya, gidawat po nagisuwat ni siya lain-lain panahon. Kinauna gini Song of Miriam, sa Exodus 950 BC. Unsa nang BC? Before Christ. Hangtod sa Book of Revelation, gipadayag 100 AD. Unsa man ang AD? Wala sila. Anno Domini, in the year of the Lord. Unsa naman tang AD karon? Lawas sila kabaw. 2026 na unsa mo. Pit Senyor? Nawa mas lakabaw sa AD. Padayon ta. So lain-lain ni panahon giswat, lain-lain nga tao nag-compose, lain-lain pod nga lugar. Wala sila magsabot. No, ang simbahan na mo'y nagtapok ni ani.
no nga inspired or di. Sa Katoliko adunay 27 ka libro or letters sa Bagong Tugon o New Testament, sa Old Testament 46, so tanan 73. Pero sa lain reliyon, ilang gidawat 66 no kay wa man sila mo naman sa Old Testament, gamay ra sila gidawat sa wa man about 46 na ila no. Kuanra mga 30 kape na mas karo, no? So wala sila mo dawat tanan. Pero parehara sa Old New Testament. Now, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, una ang mga pinulungan Hebrew, Greek, Chaldaic, Syro-Chaldaic ug Aramaic. Unsa may pinulungan sa Ginoo be? Hala, was nakabaho. Aramaic. Kita mo sa Passion of the Christ. So mo to na Aramaic. Ito ko sa Jerusalem, nangutana ko na pa by Aramaic speaking people. Wala na kuno kayo, no? So mo na ipinulungan sa Ginoo. Dili Latin ha. Ang Latin later na no. Diyan isugo si Saint Jerome, pareharangan ako, no nga usa ka pare nga gipa translate into Latin, no kay Latin kay ang sa Roma, sa Latin man ilang pinulungan. Nya ilang gigamit, wala pa'y ballpen o papel, no tablet pa, ang tablet karon kuha naman sana high-tech naman, pero sa ila dukdok pa, no chisel nga ana, papyrus nga ana, no. May tungod sa Biblia ang pulong sa Ginoo, no, may bawta sa kaluwasan sa katawhan. Kaluwasan sa gikan sa Dios, no? Gihatag kanato. Maayong balita, no, sa Biblia. Sa Biblia pod makat-on ta, matudloan ta, labi na sa Ten Commandments, ug masawayan pod ta og makoreksyonan, no? Sa Biblia pod dira pod nakbawta may tungod ni atong Ginoong Hesukristo, no? So muna nindot kayo na Biblia may suod. Ang ato Biblia sa ato gyud ang pure gyud nga Catholic mao gyud ang New American Bible o New Jerusalem Bible. Maigsoon matod pa ni Saint Jerome akong sanghay nga ignorance of the scripture is ignorance of Christ. So ignorante ta sa Biblia, ignorante po ta ni Kristo. Ingon siya kung muampo ta, we talk to God, pero kung maminaw ta, magbasa, labi na magbasa tas Biblia, God speaks to us. Inaton ta maigsoon, maminaw gyud ta labi na sulod sa santos nga misa. Ha? No? Kaya ang Ginoo may nagstorya kanato pinaagi sa lectors, pinaagi sa pare, no, sa wali, wala. Klaro? Ha? Pit Senyor? Badayon ta. So muna importante gyud ang pulong sa Ginoo kay siya mga po ni Senyor Santo Niño, no? Ang Dios nga nagpakatao, ang pulong nga nahimong tao. Muna connected na kayo ang National Bible Sunday sa atong pagsaulog sa Nobinaryo Misa pasidungog ni Senyor Santo Niño. Magani pahinumduman ta, inaton ta mo basa tas Biblia, niya magtuon po kay sayod pataka po tag interpret ang Biblia, kuyaw po kayo, no? Muna read, study, niya pagampo sa Biblia, unya ipaambit ang Biblia ug labaw sa tanan puyi ang Biblia. Kaya ang Biblia mao man ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios nga nagpakatao way lain si Senyor Santo Niño. Klaro ba Mason? Ha? So na importante jud na ang Biblia mo na maminaw kita. No, mabasa ta nya maminaw pod kay pulong man na sa Ginoo. Diri pod sa Salmo responsorio nindot kay no ang Ginoo akong kahayag ug akong kaluwasan. Again, Senyor Santo Niño sa iyang pulong, no, labi na sa Biblia, nga siya unta ang pamaagi pod sa kahayag. Kangit-ngit naman, no, gabi naman. Ang kangit-ngit nagsimbolo og usay problema, usay kalibog, no, og labaw sa tanan sala. Ngit-ngit, no? Pero kung kay hayag kakita ta, no, magiyahan ta. Ginaw ta ang Ginoo ug iyang pulong, ang Biblia, mo atong giya, atong lamdag sa kangit-ngit, panahon sa kangit-ngit, sa kalibog, sa mga problema, ug sa sala, no? Aron bangon gyud ta, no? Pinaagi sa pagbasa, pamalandong ug paglamdag sa pulong sa Ginoo. Klaro? No? Ug labi na ni Senyor Santo Niño. Maigsoon, siya gyud ang atong kahayag. Siya pod ang atong kaluwasan. Maigsoon sa ato sa
Katoliko dili lang ta nagsalig sa on focus sa Biblia, napunta sa pagtudlo sa simbahan, teaching magisterium of the church. Kaya parehagod sa eskwelahan, kung nay libro way magtutudlo, di ka po tang makamao. So muna importante po ang simbahan. Unya appeal po ang sacred tradition. Para kung napagsaka sa Birhen sa langit, wala man na sa Biblia, no? Or ang Santisima Trinidad, wala man kayo na maklaro sa Biblia, no? So muna ang kuan po sacred tradition, importante po. So tulo atong gisaligan, no? Gisaligan. Una ang Biblia, sacred tradition, oral tradition, bisag kani Biblia written man tradition o ang teaching magisterium of the church. So mao po tani makatabang nato sa atong kaluwasan, no? Kaluwasan gani may ta malangit. Pero kung gusto ta malangit, magsugod gyud diri sa kalibutan. Mabitaw ingon Saint Teresa of the Child Jesus, I'll spend my heaven by doing good on earth. Pero kung magsugod po tag buhat daotan, nagsugod na po tag impierno diri sa kalibutan. So manasugda na to ang kaluwasan diri gyud sa kalibutan. Okay? Pit senyor? Klaro? Okay. So muna ang Biblia makatabang kay maigsoon, no? Isip atong means sa kahayag, lamdag o atong kaluwasan. Muna mamati gyud ta kanunay, mabasa gyud ta kay ang Biblia makatabang kay pulong nga nahimong tao o kay lain ang pulong nga himong tao ang Ginoo. Karon sa ikatulong pagbasa sa Ebanghelyo, ang Senyor sa Tonino dako na, no? Nagwali na siya may tungod sa paghinulsol. Unsa man ang hinulsol may igsoon? Comes from the Greek word metanoia, change of heart, kausaban. Usahay ra ba di ta ganahan mausab? Ganahan lang ta naandan. Naandan na to sa misa, magtabi. Dili na maayo. Matog, uban magawas-gawas, uban mag-text-text, dili unta na maayo. Usbo na to. No? From bad to good, good to better, better to best. No? So change, kausaban. Usahay di ta ganahan mausab. No? Ang tao raman, ang patay raman sa buang di mausab, mintras buhi pata, nagi kausaban. From bad to good, good to better, better to best. Kanunay gyud ta, no? Pag hinulsol. Dili lang pag hinulsol nga di kay na to sala buhat maayo, o dili ma-improve pag gyud ta alang sa himaya sa Dios, alang sa kayuhan sa uban. Klaro ba migsoon? So hinauton ta maghinulsol gyud ta kada adlaw. Lifetime na pag hinulsol. Dili lang kay kausara, no? Isang hinay-hinay basta kanunay. Umaw ni gitudlo sa dako na nga Senyor sa Tonino atong Ginoo sa Ebanghelyo karon. Paghinulsol. Okay? Ug dire pod gawas nga niskot siya paghinulsol, naghiskot pod siya nga mahimo. Nagitawag niya yang mga apostoles, no? Labi na silang San Pedro ug si San Andres, no? Iyang gitawag niya pagsunod kaniya, pero dili na pagsunod kaniya, ingon pod siya nga mahimo pod mo mananagat og mga tao, fishers of men and women. Maigsoon sa atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño, dili lang igo magampo ta, dili lang igo sagit-sagit tag pit senyor, kundi mosunod gyud ta sa iyang panig-ingnan. Mosunod gyud ta sa iyang lakang, isip atong kahayag o kaluwasan. Isip pulong nga nahimong tao. Okay? Ug dili kay pagsunod lang, kinahanglan pud mahimo pud tang mananagat. Pasabot mo recruit pud ta og mga tao para sa Ginoo. Dili lang kay maluwas ta kita-kita ra, ha? Kinahanglan mang-recruit pud ta. Moda po tang mga tao nga tus kanang mga tao nga walay simba-simba, na mga tao nga layo sa Ginoo, no? Ang mga badlungon, mo ni atong dadon. Dili kay kanang mga hinimba na, no? The lost, the last and the least, ato na silang dasigon. Pero before ta mo dasig nila, before ta mo recruit nila para sa Ginoo, kinahanglan mag-ampo kita. Dili man tungod nato, tungod sa Ginoo pinaagi nato. Klaro? No? So man may son inaut na nga kita mahimong mananagat og mga tao. Dili lang kutob nga mosunod ta sa Ginoo, kinahanglan mo recruit po tang mga tao nga dadon nga to sa Ginoo. Maigsoon sa atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño, ato hinumduman siya Dios nga nagpakatao, ang pulong na himong tao. Hinauton ta, kanunay ta magbasa sa Biblia, study the Bible, ampo sa Biblia, ipaambit og puy-an
kay siya mauman ang pulong sa Dios. Ikaduha, kinautunta na siya maogyod atong kahayag, atong lamdag, no? O atong means sa kaluwasan. O ikatulo, siya unta hinumdum na to, no? Nakita kanunay maghinulsol yun, matag adlaw sa ito, mag-usab unta ta kanunay, no? O sa katapusan, mahigsoon, hinaut unta, nga kita, musunod yun kaniya, dili lang kotob sa pagampo, dili lang kotob sa pagsiyagit, pit senyor, dili musunod yun niya, o mo recruit po ta, muda po tang mga tao, ngadto ni Senyor Santo Niño, o sa atong simbahan. Klaro ba, mahigsoon? Pit senyor? Pakpakan to Senyor Santo Niño. Amen. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagawang sanan. Magbubuhat sa langit sa yuta, sana makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Kristo, ang bugtong anak sa Dios. Anak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kayag gikan sa kayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod nga anak, dili binuhat. Sa kiniya samahan. Pinagi kanay nang himo tanan. Tuod ka natong mataw alang sa atong kaluwasan. Gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay na imong tao. Tungod ka natong ilansan sa krus ug ni Poncio Pilato. Anto siya namatay ug gilubong. Sa tulong adlaw namanaw siya ro matuman ang kasulatan. Isa ka sa langit ang magalingkod sa Dios Amahan. Balik sa kamiyaw ng panghukom sa mga buhay o sa mga minatay. Iyang gingarian walay katapusan. Ngato kami Espiritu Santo ang Ginoo matag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan o sa anak. Dungan sa Amahan o sa anak isimba sa himaya, sulti pinagi sa mga propeta. Ngato kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasiluan sa masala. Kapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay. Sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Si Jesus ang kahayag, miani sa kalibutan aron pagdanag sa kangit-ngit sa sala o sa kamatayon. Nadto na to karon ngadto sa Amahan ng atong mga panginahanglan. Puno sa paglao maingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkareliyoso, magpabiling matinod-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag niini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento, sa panaghiuli, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom og pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga imuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalina makasulod sa langitong puloy-anan, mag-ampo kita. Ginoo, kaluy kami. Higugmaong Amahan, tabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak sa Kristo, malaumon kami nga modangat niya ng maong gingarihan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pag-ampo kamo aron nga ako inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan makagawom sa tanan. O Ginoo, dawata nga malulion ang among mga halad na sa pagsantos kanamo imuuntang itugot nga magluwas kanamo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Bayaw ni makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
santos nga mahan, Diyos nga tunay ang kagawam sanan. Ang matarong Ginoo. Pasalamat kami kanimo, kanunay sa nang dapit, pinagi sa Kristo among Ginoo. Kasi tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami nga gikan sa kamatayon nga dayon. Siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo, sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit. Nasangyaw kami sa mimay, doig silang walay huno nga pag-awit. Mangluhod ang tanan. Santos yun ikaw, Ginoong tuburan sa nang kasantos, ipadalay mo Espiritu, o pagsantos magas. Hindi mo kinalang ka na mulawas dugon sa Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagaling mikuha siya paan, may pasalamat kanimo. Mipikas ang miatag niningat to siya matinunan naming ondawata kanimo tandaan. Kana, ikinima kong lawas nga itugyan alang kanimo. Mang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat ka ng pag-usap. Mihatag niningat to siya mga tinunan ng mingon dawata, kini Panginoong kamutan ng di kanini, kini mong kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayon wala lang kaniwalang sa mga tao, masala mapasaylo, buhata kini paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo. Nagalad kami kanimo amahan. Ing pan sa kinabuyo kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip mga yan matubang malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Inom dami Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga aming kami sa gugma ba ni Leo among papa, ni Alberto among bispo sa namapal. Inom dami sa among mayson nga nangamatay. Malauman nga banhaw silang tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahig sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himo kami ang ayan ng mga ambits kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles na mga santos. Nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigo na may kahimiyawan. Pinagi sa Kristo, imo na. Agi kaniya, uban kaniya, diya kaniya, gihatag na kanimo makagawang nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu, Santo ang tanang tungong himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong itudlo ka nato sa tumanubos. Ngana sa mga bagay ang muabot ka na mo ang imong ingariya mahatuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw pasayloakan sa mga sala maingon nga kami nagapasay sa sala Inunuan wasa kami sa uta. Ngay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay salam layas na ng kasamo. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Musimba? Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko ninyo. Ayaw tanawa mo mga sala kung yung pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubuton at agi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Kita ta, pag-isunay, pagdahit na kaninyo.
Mangluhod, kini mao ang kordero sa Dios nga nakawagtang sa masala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, pamahulong lamang mamaya ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Say ang lain reliyon maigsoon, mga tawa ka na bitaw magsayaw-sayaw ta. Mga Katoliko maragbuang sayaw-sayaw na sinulog. Nabanas Biblia? Nanas Biblia 2 Samuel chapter 6 verse 14. Diin nakadaog sa gubat sila si Hari David. Ang nakauna ginang sinulog si Hari David. So kanang sayaw pag form of prayer po na, no? 2 steps forward, 1 step backward. So pasabot, we move forward, nya mamalandong pa ta. Okay? So ang dili din na siya buang-buang or kiat-kiat, ko dili usa na ka pamaagi sa pagampo ang sinulog. Ug nana sa Biblia, kitsa to nakauna na si Hari David. Ang Ginoo manaka ninyo. Indoko inyo mga ulo, ug manalangin kayo ng Dios gawon sa nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Viva Pit Señor! Pakato Señor sa to ninyo.